Maing ito no. Mo dito ta sa part 9 sa ako ang saysayong ito bago magsugod, magpasalamat gyapon ko sa akong sponsor, ka Vicky Bello, Dr. Manin Spike Ryan, o ilabi na sa Natasha, kaya sa akong outfit karon di basta-basta. O sa Speedo. Iya yung nagpahula og jacket, Speedo. O dito ko sa part 9 karon sa atong saysay. Ug bago mo dito ipakita sa akong mga supporters. O mo na sila. Lagi. Supporters. Supporters. A few moments later. Karon ang part 9 nga kung isgot kanyo bahin kini sa tulo ka amigo nga gitagaan gid sila og maayo nga plastada sa ilang amo ug mao ni ang istorya. Niingon ang ilang amo. Dilaw mo man nga kamong tulo, ikaw gibgib, Andrew og Louie. Kinahanglan nga tagaan ta mo og kapital nga kinahanglan nga kining kapitala sa unang ginansya kinahanglan ako bahala na inyo ang sunod. Basta kay kining kapital nga kung ihatag kaninyo, tagaan ta mo tag 1 million gadaw sa kaninyo. Pero kinahanglan sa unang ginansya kinahanglan nga ako gyud ang ginansya. O ito na. Busa panglakaw na kamo kay aron kanang kwarta nako lago ginag mayo ang kwarta gyud nga mudako pa gyud. Mao to nga si Gip, si Andrew, si Louie, maktas yan, maktas. Sige sila ginistoryahay, sila sabot niya. Matay Gip. Usaw magkanato ni pag negosyo ni kwartaha Gip nga 1 million ra ba niya. Unang ginansya sa tuwar bang amo. Yang ilang amo kay si Idi ra ilang amo si Idi. Idi sato. Pagkana lang. Koy loto. Ang ilang amo gyud si Idi Chato. Basta namaya, wa ko yung nagpalabay. Naadiagi pa gyud akong isa ka sponsor ako Kulamber, magkurag gyud nilabay. Kamatis. Karon pa dili pa gyud timing pa gyud siya nga nilabay siya. Yang istorya ko. Pero pasalamat gyapon ko atong Kulamber nga dual yung Kulamber nga nag-sponsor gyapon atong mga kauya nga nilabay karon. Uri sa taas si Idi ang ilang amo. Unya karon, mo to lagi nga sikis lang istorya lagi nga sao lagi daw nila pag padako suporta kay ang primero ginansa sa ilaham gyud ang amo nga si Idi. Mo to nga sikis lang pagtas. Nakasugat silang tiguang. Ni ana ang tiguang nga dong asa mamuan dong. Nay nami lakwan nga layo na kay nami misyon nga gihatag sa mong amo nay. Dong ato teleskopyo baligya dong magamit niyo sa inyong paglakaw. Usa man teleskopyo hanay. Ana pus gib sa teleskopyo hanay. Kana nga teleskopyo dong. Usa kalayo dong. Bisag usa kalayo bisag malisalitdan brag mga pader mula pus ng teleskopyo dong. Magic teleskopyo na dong. Ito pila po nanay, ang tanap gib ito pila po nanay. 1 million dong. Uy. Kamahal ba nanay? Sa itong di ba po ka magmahay kay magic manay mula pus manay mo sa kalayo makita manay mo. Sige nga. Sige, balito ko na bisig magamit. Ito gibayran niya 1 million o. Ano yung kwarta gib. Amo ito nga. At tiguang sa diyan. Wala yung gi. Kuhan itong tiguang nga din bro. Kung ganang nga po ikuan ba bro. Magikiro. Encantada. Inkantadya ba. Mga anak ba. Inkanta ba. Encanta. Kung lalaki, ikanto man. Inkanta ang babae. Inkantang tiguang. Punya karong kay. Sige nag-teleskopyo gib. Sige ka, gib po na nakita nga daghang mga pagkaon ba na. Lame kayo. Bitaw nga tapok ba kay murag palingki bitaw nga sikat nga palingki ba. Auto na gib nga bro. Atong unta ni bro. Sao mo to pagkadto nga pati bang layo ana. Ini ninay na itong baktas. Sus, sariyo nang baktas sila pagkamot na nakasukat ang bilang tiguang. Sus, bro ni alam ko tiguang. Asa man pod mamuat pa dong. Ay ato na mo tong sikat nga palingki na nga kagigtaw nagtapok ba niya mga wala ito mo magbibo ka dito gusto mo tuon ba? Dong ako yung karpet baligya dong. Magamit kita niyo sa inyong lakaw dong. Gusto mo ng klase yung karpet nanay? Ganang nga karpet dong. Kung asa mo mo ato dong ilupad gid mo dalon mo niya dong. Ito nga
nga, ano si Andrew nga, gusto nga na nga carpet. Itawag ko lang ko na to nga, magic carpet. Sabi ko, Kasi Lindo, yung stop. atuan, Stop. dali ra mo maabot kay luparon man mo, inupad man mo aning carpet. Nga, ano si Andrew, pila po na nang? Tag 1 million daw. Mahala po na na. Nangoy. Dong, dili mapog ka magmahay dong kay magic man eh. Na may magic. Okay kayo. Ako nga, sa guna-una siya, bro. Sige na, palito ko na. 1 million ka. Sige. Nagbera ko 1 million. Sa dili, ati ko na wala kay. Inkanta gyapon itong tiguang. Inkanta gyapon. Sus, karon. Mauto nga pagkita. Mauto sakay sila, sakay. Sakay, gib nga. Itutok ang teleskop kay bukas sa to rapid kaya ito na to. Ang ito nga, magic carpet. At ito amin ang dapita. Tulog pa ang carpet. Tinuod yun nga lagi mga magic. Ang teleskop nyo mulapos ka ni. Ito nga, ato yun. Adali ra kayo wala ray. 2 ka oras. Isang tunga ra. Abot na. Abot na dito. Ito nga, alingaw kasi ito kay Bibo lagi na ito. Ito nga na doon kay Siluwi. Gilay Siluwi. Laya ba din napita diri. Dito nga, gusto nyo nga mangita tagwan. Gip! Gamitan na yung magic telescope kay naon na ito sa pinakaninot. Sus, telescope parang gigib. So namin nakita sa gib-gib nga dako kay palasyo. Dako kay palasyo na kita ang gib-gib ah. Kanya katong palasyo aday. Napuno og tao gyapon sa gawas kay gitapukan. Sus, pagkanto na dito karon kay. Oto nga ni ana si Andrew nga. Suman, paro tara. Napunuwi nga sige gusto na ako. Oto nga sakay sa carpet na yun ah. Magic carpet. Ilupad na napita. Ito nga, abot na siya sus. Abot na sa palasyo karon, upad na sila. Abot ito karon sus. Kaya nagtapok ang mga tao. Kaya ang prinsesa namatay ang prinsesa. Kaya niya na ang katong hari. Iingon ng hari, o kinsay makapabuhi sa prinsesa. Oy, akong paminyoon sa akong anak. O, ihatag na ko ang palasyo o ang katunga sa akong katigayunan. Kung mabuhi lang ninyo ako ang nag-inusara nga anak. Ay, wala yung ko'y kalipay sa akong kinabuhi. Kung mawala pa gini siya. Ito nga, naitiguang nga ni Dool na po. Ingkanta gyapon nga tiguang. Gidool mo na. Dito nga, dong, masabay yung kuhandong nga mapag na nga dool mo. Tapos luwi lagi na yun. Gustong tanah ko nga maangkong tanang gingong sari lagi. Dong, tinuod na dong na ako yung magic dili dong nga limonsito dong. Magic ni nga limonsito, makabuhi ni patay dong. Anos luwi nga. Tinuod ka nanay, away duwas luwi. Tagpila man nanay, tag 1 million, aranay. Tumatis luwi na yun, aranay. Hata na yung 1 million. Dung, wag kay duha-duha nga imong gibalibaran, wag mo gibalibaran ang akong limonsito dong. Automatic dong, kanang prinsesa, patulo sa baba niya, di ba mabuhi ng prinsesa. Mauto nga, away duwas luwi. Ipangangan niya ang prinsesa kay patay naman. Pangangan, patulog. Patulog limonsito basta ang naos prinsesa kanana. Gubang mag-prinsesa. Aslum, ano na prinsesa, aslum na kayo. Matungab siga, tanan kinabuhi. Anang hari, karon kay nabuhi ang akong anak. Busa karon ang akong paminyoon. Kining naghinganan og gisay bakal mo. Tanang hari. Si Louie go, boss. Karon kay ikaw may nakapabuhi, dong Louie sa akong anak. Ikaw na makaangkon sa akong palasyo. Sa akong anak, makaminyo, o katunga sa akong katigayunan, akong ihatag kaninyo para sa inyo ang pagminyo. Unya, karon kay lalis sa tulog, lalis! Niingon sa mahal hari, niingon sa gibig, dili na tinuod. Nga siya man ang imong paminyoon. Dapat ako ang maminyo sa imong anak. O makaangkon sa katigayunan o sa palasyo. Pero dili tungod sa akong teleskopyo, dili na ako na makita. Niingon sa dog, dili ko mo to, dili ko sugot na mahal hari. Dapat ako yun, no, ingon na ron, dapat ako yun. Kaya di tungod sa akong magic carpet, dili na maato na napita. Mahal nari, saksihan mo naman yun, mahal nari. O giunsan ako pagbuhi, ipatulua ako lang limonsito ang imong anak. Nabuhi kay tungod ay magic ang limonsito. Musa kami ang ninyo. Naglalit siya tulog kay. Dili ko musugot si Gib-Gib nga, si Louie ang makangkong di. Siyempre, dili tungod sa teleskopyo ni Gib-Gib. Jadi po musugot si Andrew, kaya di tungod siya magic carpet. Di po musugot si Louie, kaya siya yung nakapabuhi, tungod na itong magic ng limonsito. Sus, karon kay nikalat man ang balita, nadunggan silang amo nga si Idi Chato. Nadunggan silang amo. Nga ang balita nga mo ni nga nakapabuhi, prinsesa. Automatic, nilupad ay automatic si Idi kay kwartahan man. Nilupad ay na dito, saka din sa siyang private plane. Pag-amot si Idi nga. Jeff, Louie, Andrew, dali mo. Tinungol ba ni balita nga nakapabuhi ni prinsesa? Tinuod na po si Idi. Tinuod na.
Di ba niingon ka ninyo nga katong 1 million ka isa ninyo akong gihatag. Ihatag ko ninyo sa unang ginansya kinahanglan nga ako. Karon kay mauman niya ang ginansya ni asam rin na paingon. Di sa ako ang paingon. Busa ako gi makaminyo sa prinsesa, makaangkon sa palasyo o katungas katigayunan. Kamong tulo. Wa gi mahimo. At palang sila tulo dili na pwede boss ini. Kay kami na ning kamot ni. Kamu lagi na ning kamot pero kagid sa man ang kapital. Ako am ng kapital. Busa akong ingon nga ang unang ginansya ako nya mao ning ginansya karon. Busa maangkon ginako a prinsesa. Ay mo kabala ka tulo. Kay tagaan ta mong maing trabaho nga dili na para katong trabaho ngayon lagi. Karon si Idi gyud nakaangkon yun. Ang ilang boss yun. Ang nakaangkon sa prinsesa, nakaangkon sa palasyo, o nakaangkon sa tumas katigayunan. Pero ang tulo wa nagmahay gihimong hardinero. O diyan ako to mga kuang. Ang isa-isa sa akong part 9. Og daghang salamat sa nakadungog og sa naminaw. Daghang kay salamat sa tanan nang hinaot ko nga inyohan ta. Sinatian lang ako ang panood po. Like and share. Pa sa mga fans, kanadre. Ari nila kay anda po mo suporta sa sila. Like and share sa ato ang mga